Okay, takna ning sibiyahan, alas 7:12 na sa kagabion. Higala maayong gabi again. Kumusta man ang inyuhang Sunday night? Asa man mo karon? Basig na ning balay sa mo? Oo, samtang nagpahilis sa inyuhang mga gipangkaon? O nagpaminaw sa ato ang harana sa DXMU FM? Naku, sige, ubani ko ninyo hangtod pa kita alas 8, gamay na lang ang atong oras kay alas 7:12 na sa kagabion. So, ania na usab kitay ihatag kaninyo nga awit. Ako ni siyang ginakanta before, pero murag recently wala na gid kaayo na ako ni nakanta. So the last time I guess was pre-pandemic time nga ako ni nakanta or pandemic. During pandemic na apa ay Harana songs. Harana program, I mean. So here is, kabalo ba mo ani? Ulahi na ang tanan. Ulahi na ang tanan mong pagmahal. Kay adunay tag-iya, king lawas o kalag, uban ang gugma mo. Pasaylo ako kun mapakiyas man ang timus mo nga tinguha. Ihalad mo na lang ang imong gibati sa uban nga nilalang. Kay ulahin na ang tanan, ulahin na ang tanan mong pag-igugma. Wako damha nga aduna kamandi ay pagpangga o pagmahal kanako. Unta ikaw na ang may tag-iya, king akong gugma. Kung gitugan mo pang imo akong di mahal. Ulahin na ang tanan, ulahin na ang tanan mong pagmahal. Kay adunay tag-iya, king lawas o kalag, uban ang gugma ko. Pasaylo ako kung mapakiyas man ang timus mo nga tinguha. Ihalad mo na lang ang imong gibati sa uban nga nilalang. Kay ulahin na ang tanan, ulahin na ang tanan mong paghigugma. Kung nasayod ka lang nga kaniadto, naghulat akong isumbong mong tanan.